Oy, Tata Idoy. Dako makayang dalan diri o nganong diha makasdaplin miagi. Sa tunga man ko ni agi kay nakap. Nganong naman ko diri sa daplin? Murag na ikatulak na ako ba? Aw, anak gyud na Tata Idoy, basta mabuntagan, kanang hubugan nya mabuntagan, di juga katarog lakaw anak. Di man ko katahas gap o gabi gumuli gap. Nah, soko na boto imong amahan ba? Makulatahan na pud ka. Maong buntag bida ko ni uli gap kay para makatigom kog kusog. Herbal mo diha, herbal. Herbal. Uy, saman ron? Uy, day. Uy, naunsa man ka? Namuo ka? Tabangi kuya. Gikulata ko sa kong papa. Asa man imong papa? Nagkuha tong bunal ya kay bunal na pud sa kuha. Ya daga na ya basin maapil ka. Ay, sige. Adol ako sa kapitan. Pa, tama na pa. Di jud ka mo tagam anak ka. Gahay jud ka ulo. Bunal-bunalan ta ka para mo tagam ka. Pa, tama na pa, maluoy ka. Kap. Uy, unsa man adyaw? Kap, rescue tong bakla dito, Kap. Kikigulap ta na po sa iyang amahan. Luoy kayo, Kap. Guba na kayong naong ato. Nah, di gina mo tagam bakla ba? Halos na kada adlaw ba? Tara. Tora, Kap po. Rescue na, Kap. Grabe pa, kulatado naman kay kunin mo pa, oy na. Di mo ka maminaw sa kuwagod. Una, maglakot ko si mo. Tama na, papa. Tama na, papa. Ah! Oy, boss, tama na boss. Kap, patagmon ko ni siya sa akong ginumukap. Kinaglagot na dyan ko ani niya. Gigamya na dyan siya ani ba? Ay, mao ba boss? Tata Idoy, anong parte mo dagko ag lagom na imong naong? Kap, mo dyan na hinungdan siyang lagom ka po. Tata Idoy, igo juga anak gyud. Diri man, Kap. Tagalikay maninako, Kap. Kay maigo ba yan sa lubi, Kap? Basig, walupo na dyan ka anak ka ba? Nah.